Mayong gabi tanan. Welcome sa atong ikaduhang adlaw ay gabi sa atong Children's Crusade with the theme Building a Path to Heaven. So, ang titulo sa akong wanining kagabion mao ang Ark of Safety or Ark sa Kaluwasan. So, sa pagsugod, pagadalon ko kamo sa usa ka story or storya. Paghuman sa paggawas nila Adan og Iba sa Garden of Eden, nagpuyo sila sa daghang katuigan. Sa katapusan, nangalaga sila og nangamatay. Nagkadaghan ang mga tawo nga natawo. Sa paglabay sa panahon, kadaghanan sa mga tao nakalimot sa Dios. Ingon sa Biblia, ang ilang mga huna-huna dautan ug dautan gayud sa tanang panahon. Wala malipay ang Dios sa iyang nakita sa kalibutan. Niingon siya, kinahanglan kining tanan pagkadautan muhunong. Magpadala ko og dakong baha aron hugasan ang tanang kadautan. Apan aduna gihapon pipila ka mga tawo nga nahigugma sa Dios. Kini mao si Noe ug iyang pamilya. Usa ka adlaw nakigsustorya ang Dios kang Noe. Gisultihan siya sa Dios may tungod sa dakong baha nga moabot. Mingon siya, paghimo og dakong barko, himua kini nga igo ang kadakon aron masakyan sa tanan nga gustong maluwas. Wala kabalo si Noe kung unsaon paghimo og barko. Apan gisultihan siya sa Dios kung unsa gyud ang angay buhaton. Kinahanglan kini nga usa ka dako kaayong barko nga gitawag og arka. Gitabangan si Noe sa mga magbubuhat sa pagputol sa mga kahoy. Miabot og dugay ang ilang pagputol sa dagkong kahoy. Gipamutol sa mga lalaki ang mga kahoy ug gihimo kining mga tabla aron tukuron ang arka. Adunay tulo ka anak nga lalaki si Noe. Gitabangan usab nila siya sa pagtugod sa arka. Miagi ang mga katuigan nang dagko ang mga anak nga lalaki ni Noe ug naminyo. Apan wala gihapon na mahuman ang arka. Nangadto ang mga tao aron motan-aw ni Noe ug sa iyang mga anak samtang nagtukod sila sa arka. Usahay mohunong si Noe sa iyang pagtrabaho ug makig-istorya sa mga tawo. Giingnan niya sila magpadala ang Dios og baha. Luwas kamo kung mosulod mo sa arka uban kanamo. Apan nangatawa lang ang mga tao. Mingon sila, nabuang na ka. Wala pa may nahitabong ingon ana nga baha. Nagtrabaho si Noe sa arka sulod sa 120 katuig. Sa katapusan, nahuman ragid kini. Nangatawa ang mga tao sa pagkakita sa dagkong barko nga nagtindog lang sa yuta. Nangutana sila, unsay buhaton ni Noe anang dakua? Wala man gani lanaw diri nga iyang palutawan ni ana. Unya, kalit lang nga mihunong ang mga tao sa pagkatawa. Nagsinggit sila, tanawa. Ngano man nga ang mga hayop na nulong paingon sa arka.
Nagmarcha ang mga hayop gikan sa lasang padulong sa arka. Ang mga langgam iabot sa dihang naana tanan ang mga hayop sulod sa arka. Gitawag ni Noe ang iyang pamilya, ang iyang asawa, ang iyang tulo ka anak nga lalaki ug ang mga asawa nila. Pila man kaha sila tanan, mga bata, pila kaha sila. Pilak tao ang nisulod sa arka. Tama, 8 ka tawo tanan ang misulod sa arka. Sula pa mosulod si Noe, nakigstorya siya sa mga tao sa katapusang higayon. Giingnan niya sila, gusto sa Dios nga maluwas kamo. Musulod kamo uban namo. Dili kamo kinahanglan mamatay sa baha, apan wala man mosunod ang mga tao. Sa dihang humanas si Noe og istorya, misulod usab siya sa sulod. Ang Dios mismo ang nagsira sa dakong pultahan sa arka. Nagpaabot si Noe ug ang iyang pamilya sulod sa arka. Pila kaadlaw sila nagpaabot. Oo, nagpaabot sila og 7 kaadlaw. Gawas sa arka, nangatawa og nagsinggit ang mga tao. Nag-ingon ang uban, "Huy, Noe, unsa may gibati didto sulod uban anang daghang mga hayop? Huy, Noe, mas nindot pagani diri sa gawas? Pila kadugay mo lingkod didto sulod sa init og hugaw nga barko?" Unya, usa ka adlaw, nagsugod og ulan. Gikan sa langit sama sa gisulti sa Dios. Dili magdugay, nagsugod ang ulan og kusog og kusog. Karon, daghan na ang gusto mosulod sa arka. Apan dili mabuksan ni Noe ang pultahan. Gisirhan kini sa Dios ug ang Dios ra gyud ang makabugas niini. Nisidlak ang kidlat ug migulong ang dalugdog. Nagkalalom ang tubig ug labaw pa. Nangusog ang mga tao nga mosulod sa arka. Apan ulahin na kaayo. Nakahimo na sila sa ilang desisyon ug naa sila gawas arka. Nag-ulan sulod sa 40 ka adlaw. Mitaas ang tubig hangtod natapunan ang tibuok kalibutan. Naglutaw ang arka sa mga balod. Ang mga anghel gikan sa langit nagbantay niini aron kini maluwas. Sa katapusan, pihunong ang ulan. Pagkahuman sa daghang semana, nibalik ang tubig sa yuta. Nisugod ang pagturok sa mga bagong tanom. Sa katapusan, gibuksan sa Dios ang pultahan sa arka. Lahi na kaayo ang itsura sa kalibutan. Wala na ang mga balay, wala na ang mga tanaman, wala na ang mga tao. Gawas lang kang Noe ug sa iyang gamay nga pamilya. Sila ra ang nagpili nga motuo sa Dios ug mosunod kaniya. Gitukod ni Noe ang arka nga igong kadako aron maluwas ang tanan sa kalibutan. Apan 8 ra ka tawo ang nagpili nga maluwas. Karon, ang kalibutan ni balik pagkadaotan. Grabe na usab ang pagkadaotan sama sa panahon ni Noe. Nagsulti ang Biblia nga dali ra wag tangon sa Dios ang pagkadaotan, apan dili kini pinaagi sa tubig. In 2 Peter 3 verse 10, it says here, "The earth shall be burned up." Karon gamiton sa Dios
ang kalayo aron limpyuhan ang kalibutan. Si Satanas usab masunog sa maong kalayo. Pagkahuman nga mapalong ang kalayo, magabuhat si Jesus og usa ka matahom nga bag-ong yuta nga wala nay sala sa maong bag-ong yuta. Si Satanas ug ang tanan nga mopili kaniya masunog gayud. Apan unsaon nato paglikay niining kahadlokang kalayo? Karon wala nay arka sa kaluwasan. Karon si Jesus mismo ang magluwas sa iyang mga tawo. Gusto ni Jesus nga maluwas kitang tanan. In 2 Peter 3 verse 9 it says, "The Lord is not willing that any should perish." Ang Ginoo dili gustong bisan kinsa mawala. Apan kinahanglan nato nga pilion kinsa ang atong sundon. Musunod ba kita sa dalan ni Satanas nga puno sa kasubo ug kamatayon? O pilion ba nato nga higugmaon og sundon si Jesus? Dili nato pwede hulaton hangtod moabot si Jesus aron magdesisyon. Unya, ulahi na kaayo. Dili nato masayran eksakto kanus ang moabot si Jesus. Apan ang Biblia nag-ingon nga moabot siya sa dili madugay. Si Jesus moabot na sa dili madugay. That's why we need to choose God now. Aduna usab ang Ginoo'y mga pahimangno para nato. Gisultihan sa Ginoo ang iyang mga propeta ug daghang butang bahin sa umaabot. Gisulat sa mga propeta ang mga gipakita sa Ginoo kanila. Kini nga mga pahimangno naa sa Biblia. Gisultihan sa Ginoo ang mga propeta nga moabot si Jesus sa umaabot nga dili madugay. Moabot siya aron luwason kita gikan sa kalayo nga maglaglag sa kalibutan. Unya, magtukod siya og usa ka gingharian nga puno sa kalinaw, kalipay, ug gugma nga magapadayon hangtod sa kahangturan. Dili nato kinahanglan malisang pag-abot. Ang Biblia naghatag nato og mga timalilhan, mga butang atong bantayan aron mahibal-an nato kung duol na ang pag-abot ni Hesus. Karon gabi, isulti nako kanimo ang pipila sa mga timailhan. Una is famines or kagutom. Ang Biblia nag-ingon nga sa dili pa moabot si Jesus, adunay daghang gutom ug mga sakit. Karon nagakahitabo na kini. Adlaw-adlaw, libuan ug libuan ka mga tao ang naggagutom hangtod mamatay sa tibuok kalibutan. Ikaduha, plagues or mga sakit. Daghang libuan pa ang nagakamatay tungod sa mga grabe nga samad sama sa AIDS ug sama pod sa COVID-19. Ikatulo, earthquakes or linog. Ang Biblia nag-ingon nga sa wala pa moabot si Jesus, daghan kaayong linog ang mahitabo. Kada tuig murag mas daghan na ang mga linog kaysa kaniadto. Ikaupat, sala or sin. Ang Biblia nag-ingon nga sa wala pa moabot si Jesus, ang kalibutan puno na og kadautan. Murag sama na kagrabe sa panahon ni Noe. Sigurado nga nakakahitabo na kini karon. Ang mga tao mag-away, manglimbong, mamatay og mangawat. Murag nagagarbo pagani sila nga buhaton kini. Wala na sila'y pagtagad unsay una-una sa Dios. Ikalima, knowledge o kahibalo. Ang Biblia nagsulti nga sa wala pa moabot si Jesus,
musaka ang kahibalo. O gyud kini ang nagkahitabo karon. Daghan kaayo ang katingalahan nga nadiskubre ug mga imbensyon, mga butang sama sa computer, cellphone, digital nga kamera ug mga robot. Magpadala pa gani ang tao og spaceship sa outer space ug uban pa. Kaniadto, pipila lang katuig ang milabay, wala gyud damha sa bisan kinsa ang ingon ani nga mga butang. Ikaunom, fear or kahadlok. Ang Biblia nag-ingon nga sa katapusang mga adlaw, kadaghanan sa mga tao dili mailhan ang Dios. Makita nila ang tanan nga mga kakuyaw nga nahitabo ug mahadlok sila. Ang Biblia nag-ingon nga ang ilang kasing-kasing mupalya tungod sa kahadlok. Apan ang sumusunod sa Dios dili mahadlok. Ang Biblia nag-ingon sa Lucas 21 verse 28, sa dihang magsugod na kini mga butang, pag-alsa kamo sa inyong mga ulo, kay ang inyong kaluwasan hapit na moabot. Dili kita kinahanglan mahadlok, kay kahibalo kita nga moabot si Jesus aron luwason kita. Halos tanan na nga mga timailhan nga moabot siya sa dili madugay, nahitabo na. Sa tinuod, usa na lang kabutang ng nabilin nga mahitabo so wala pa moabot si Jesus. Ang Biblia nagingon sa Mateo 24 verse 14, "And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, and then shall the end come." O sa Bisaya pa, ug kini nga maayong balita sa gingharian ipangwalis sa tibuok kalibutan, ug unya moabot ang katapusan. Unsa man ang maayong balita sa gingharian? Mao kani ang good news o maayong balita nga si Jesus nagaluwas nato. Ginaluwas kita niya gikan sa sala karon dayon. Ug maabot siya aron luwason kita hangtod sa kahangturan sa iyang walay katapusang gingharian. Kung ang tanang tawo sa kalibutan makadungog na sa maayong balita, mubalik na si Jesus. Karon, kining maayong balita madungog na sa radyo, makita sa TV ug sa internet. Giwali kini sa mga simbahan ug sa mga panagtigom sama niining usa. Ang mga tao nagasulti sa ilang mga hilgala ug silingan mahitungod kang Hesus. Ug kung ang tanang tawo sa kalibutan nakadungog na sa maayong balita, mubalik yun si Jesus. Ang mga timailhan makita na nato sa tanang dapit. Dili na madugay, moabot na siya. Sa pagbalik niya, itukod niya ang iyang gingharian nga puno sa kalinaw, kalipay ug ugma, ug kini magapadayon hangtod sa hangturan. Gusto ko nga mahimong kabahin ni adtong hingpit og malipayong gingharian. Ikaw gusto ba pod nimo? Sa pagbalik ni Jesus, gusto ko nga itaas ang akong mga kamot ngadto kaniya. Gusto ko nga moingon, ikaw ang akong Dios. Nagpaabot ako kanimo ug maluwas ako pinaagi kanimo. Gusto ko luwason ni Jesus ug gusto pod niya nga luwason ikaw. Gusto niya nga luwason kita gikan kang Satanas ug gusto niya nga luwason kita gikan sa atong mga sala. Gusto ni Jesus nga makasulod kita sa gingharian sa langit. Sa pagkakaron, nag-andam siya og matahom nga pulayanan para sa matag usa kanato.
Si Jesus mingon sa John 14 verse 3, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. O sa Bisaya pa, mubalik ako ug pagadadon ko kamo ngadto kanako, aron diin ako magapuyo, kamo usab magapuyo. Dili gani nato manduraw kung unsa kanindot ang langit. Hapit na gyud mo abot si Jesus. Sa tinuod lang, nagakagamay na ang ihap matag adlaw. Somewhere in outer space, God has prepared a place for those who trust Him and obey. Jesus will come again, and though we don't know when, the countdown's getting lower every day. Hapit na mo abot si Jesus. Mao nga importante kaayong nga pilion nato ang Dios karon. Ano sa man ang labing maayo nga panahon sa pagpili nga mag-alagad sa Dios? Kanus Oo, karon. Now I want everyone to say it with me together with what's on the screen right now. 3, 2, 1, go. Choose God now. We should choose God now. For our memory verse tonight, makita kini sa 2 Corinthians 6 verse 2. It says, Now is the day of salvation. Or sa Bisaya, karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang panahon sa pagpili kang Jesus. Gusto ba nimo siya nga luwason ka? Kung gusto nimo nga luwason kaniya, barog uban kanako samtang magampo ta. Magampo kita? Ginoo namong amahan, salamat sa paghayag namo sa paghatag namo sa Biblia. Salamat sa pagsulti ka namo unsay may tabo sa dili pa moabot si Jesus. Karon gabi nagabarog kami kay gusto namo maluwas gikan sa gahom ni Satanas. Gusto namo nga luwason kami ni Jesus ug sa among mga sala. Gusto namo maluwas sa iyang walay katapusang gingharian. Tabangi kami matag usa nga andam kami para niining adlaw sa ngalan ni Jesus. Amen.